guys, simrang hilin eh. Good morning. Di amis dagat, bisag bagyo, kira tas ibilot wah. Shout out kus mga way dagat. Hala im, layo naman im. Layo na. Bukan ko mong hagbat. Kuyog ka? Shout out din po ni Ma'am Siri Ulrich sa US. Di amis itong lugar, di amis lungsod, Valencia. Good morning diha or gabi ba diha? Mazong adlaw. Kay ba ko si kaglantaw sa ahang kuan. Di amis Valencia, likod sa munisipyo, silingan ni mong pinianan. Diba ah? Layo na magkain. Roy na. Si Roy. Ano si Terry mo uban si Cristiano niya. Hala ka, ano yung kulosteri mo ba ni mo, Roy? Ipapukaw sa. Sa dumi nagkasaw-kisaw. Ay, ikaw di ka mo ban? Tagam na. Layo kayo? Ako, tama na to. Asa? Pero mga kahoy-kahoy. Dito? Oh. Dagas Terry. Dito ko ng steri, mauban po ko. Pukaw sa ko ng steri, Roy. Nakasuray si Tiri dari. Kaya mawag kalain ni Tiri kay humingaw min sang limwel. Alam sa Limus Manila. Linaw kazo ang dagat. Sa deron Sabado man ron. Misa mo na kadadlaw. Misa kalabuntag. Madungog ag misa lali sa dagat. Halayim katuningan di ko sa una wa tanabot dani dito ra ta. Lutay man ron. La. Ikuan po di padung mawa na sa lutay na sa ni tama na po di kuan. Ikaw siguro din. Ha? Taas man kay lutay din. Kani bito simi gani dito sa suman sa dagat bisag nas dol kadadlaw makaikag. Kalipay ning dagat. Kalipay lagi sa dagat. Kaming wami nga dagat. Maning panagsalamungan hi. Kalipay pud namo. Lali oy lang mo sang apo kay wa naman ka apil. Kay uli naman taon. Ha? Pasir mo ban labad ko. Kay sumtong sa kataw. Ang saron. May sounds. Kalipay ang dako. Aning nas dagat. Si Amy malipay pod gyapon ni bisag kalunis dagat daw. Kami labi na kami lazo. Malipay na kami maglantaw. Malipay nakaadong magkalantaw sa dagat. Labi na dug musaem. Panawagan man ron. Shout out ko sa mga way dagat. Dera, Estrelita. Estrelita Gara. Bitaw, hapit na agkuan. Hani ba ron? November na, hapit. Hapit na po dahil birthday nanay. Punta ag birthday nanay ani Danhi. No? Sagdi rin makahanis nanay karong buwan na, hindi ka birthday na. Puhon. Kami sa dagat. Natuwad na. Pwede na mo nakakuha to. Bisaan naman ko nila. Ha? Mula ko? Oh. Dato ba mga sinadyoan? Ito bitaw layo bitaw. Di ko. Agi pa kasi lang inday lili. Di ko. Adi na ko ninso. Doon lang mangudog dagat agian. So ang problema dito, kuan na dito kanang kabatuan,
Lapok na. Naadik si Roy ba? Naadik. Lagi. Naadik si Roy panghagbat. Naway dagat. Kuno, gatang silipon. Nagdagat si Lupin. Sayaw na. Ya, kinakasgang igsuon. Kinakasgang inahan sa kanila panabang ni Milo na. Batinaw ko no. Nga naman do kaya di mo wala naligo si Ja. Sige, mamigo. Na, sige mo nagkaligo. Pag kami para bang Ay, ang dagat. sud sa pila ka buwan. Sa to ka buwan na danim eh. Mura to. Ang sa tumbuhan na katong nanhinis na tayo si nanay. Ha, tad na. Di man. Ano, manilaw tayo. Isda day. Isda ko no. Ano kang isda? Asa? Ag mga way dagat, diara. Uy, nami dagat ko. Katagadin Di ba? Katong mga way dagat, kami kun way dagat. Diara mi. Langoy ko naman di ka lang, matanaw ko. ha? Langoy. Dito kay Hindi mabasa na kamao. Palihabi Tommy. Palihabi mi. Huwag mo langoy. Hindi nakatin ko isda day. Apa, di na. Ay, isda day. Ang prob dito na nga to. Di man si Amy mo atos batan, haraman to sila. Tara ba sakayan? Hala to ala sila to ah. Dito nang to. Rin ang batid to nang. Di ko madreg. Magi kagkabas. Madreg ko mapulit. Madreg ko mapulit og bato eh. Madreg ko mapulit og bat. Malisang ko. Langoy em. Si may mga paggala. Kamu si Amy mo langoy. Ano, lapigda day. Hindi day. Hindi day. Kita day. Pasok sa daw ako lawas ang ganito na. Nana. Sige, sige. Ako lupig ko nilang duha. Ako di ko Day, baglangoy. higda na day. Hala em. Higda na ron. La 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 la. Lagi Milo. Wala. Lupig mo sunika. Buka naman. Kamu kaya nga tumanika? Di. Kamu ko man to sila. Ay, ba na? Kamao. Ang ginawan mag iniro. Higda la higda. Im nga naman im nagdagaw kag dagat sa Enzo im. Kada semana maligo mong yun ko. Bisag way dagat. Ngita kag dagat. Swimming pool. Higda ba? Mo di na sidsa. Ang kaming taon. Hala na. Im. Halagi Milo. Kaikag. Im. Gloy me. Oh, nililay. Wala na bisig ng ilang. Mataw na, limbara. Na wala gi sakayan. Lamon sa una kita ko sa video na sakayan. Wala kayo may bagyo. Tuon na sila. Ang paspasang ruin nila ka oh. Ano? Ano naman yung bansi tiri niya? Langoy, di kay ba mo langoy sa ano Hi tagi guys, taon. yan taga-buki dari guys na Di ako nagway dagat. sa among dagat, sa mugira pud nga ako na dagat. Salamat em. Salamat kay mo kong gipanganis imong dagat. Imong dagat. Ando na og dagat sa may bagzo la, na may May bagzo. bagdo lang langoy. Magdaman di ba nagat? Kami malagat. Atang-atang kay na pisko unja atong inyong daan palitam niya. Ay, nilaan. Kilawon. Makatang rin sa maglantaw. Ano man sila dia mag-display. Wala lang paspasan nila. Giabot na sila kuwan, matusuli yung paspas. Katong bat gabon nga gikuha kasi nakapunit nito. Diri. Ano nang kani may bijina. Wala, aman. Ana. Aman. Kana. Sakayan. Init. Init ganiya pag sa maskiya. Uy, init ganiya. Yung mabuntag na diyan daw init ko. Nang ano unsa di bagdolina lagi ta kadiri ni dai.
May liguan na lagi gabi eh. Mura lagi ato ka lagi. Eastern Visayas ba ya ang padungan niya? Ang Valencia nabias ubos. Ang katong dito sa mga talibon, mga kuan may kuan. So, ubay. Siya, ubay alis siya. Valencia nabias Para udit ubos. ba? Para giagias udit nga bag. Gumawi. Ano, gipagigian bun. Pero mas lili. Mo to? Di oy. Lamig si Dalton ka paligog dagat. Di masama maligog dagat. May kuno kit. Uy, ba't tingnan na yan hilaman mo ni ka? Ano tabi mag-team to? Malipay jag mga tiguwang o malipay. At si tatay galing kay. Ito, magtapok naman tayo ni Berting tanan. Kay may dagat. May kalipay yung tatay dagat. Nasa litong buwan na danimi. Lanalalin daw im. Laim na nilindahaw. Umuli ka dito. Dadat ng silpog apil nang. Asa ka muli? Utang na namin sa atos bay. Di ko muli. Di ko katas to kurisa. Tapos tiri ato sa otro. Gagsimba dari. Pwede na po tag di ta mo simba na tas dagat magluto-luto, maminaw mensahe. Nunan. Banghilyo man ro abasa salmo. Magampos Ginoo day pud simbahan nas dagat. Kay madengag man. Bitaw. Ha? Nara sila din. Kita ang dorang. Mura pud mi ganimba. Yay, nanimba mi ng simbahan. Kita ko sa Milo. Maminaw naman ta. Nga nanimba. Nga ni sauna na ha. Kapan ko tatay panagat nga ni mahadlak ko. Okay? Dibuntawan mo ko nga di ang daghana. Maamid mong kukuan. Basong. Nunan, minang simba. Karon dapat simbahan. Ang pinong lagi ba? Dahil no? Nalikuan na na. Pan zara. Mino pa simba. Ano na, hinahin ako kamangan to. Dakit. Sa nas dagat bili mamina magsimba. Langoy sa ko.
Ano ko gapon gara-gara. Ito siya. Ha? Ito siya na. Oh, sirit mo lang maglakaw. Ha? Arang sirit og lakaw nga to pa dong gigukod ang inim. Diri gapon. Sila ka sa Habang naglangoy-langoy, naminaw mig simba. Yun na, nagpari. Agpari sa lisa, makalingaw no? Itong pagkasanitiri. Ala de mo pa nga tong saga day. Si Father Kyung Kyung man to. Tagari sa tong pare bago mo tong pare. Insik man to. Ila to ini. Kyung Kyung. Maro bitang insik ang Insik to. Ano naman yung sigman? Awa to naong ato. Insik mo gudtong pa si Father Kyung Kyung. Ngan palang daan kim-kim. Ada insik pare. Maluwa man. To kag kita lang mga kuan nay pare, nay mga insik pare uy. Murag way bagzo no, naglangoy-langoy mi. Hala. Ikaw sa man yung matang na po ang lagi kagid pala yung mata. Doon sa yung glalis naman mo? Kagid oy. Kagid kuno ko. Si Jano po din siyang mata na po si Gidlugod. Kagid. Ayaw, tulog na tong idang mata, hindi mapuwa. Halaglanggam. Na ana. Nganin, tanani. Wah, Ala ning lutag da. Tungtong. Ning lutag na sa nungtong sa tubig. naglakaw. Na. Naglakaw sa tubig na. Lagi. Taso gura sa Tikling na. Ubanta. Sakay ta kuyog ta. Planong tanang taas sila dulong bird Hala, ni sakayan. Lamin tagman na kayo putag sakayan. Oh, sa Alex. Sakayan. Masay ba ka sakayan? Masay ba sa anak? Ako man. Paman. Aquaman. Nasi daang sakayan, o daang kuan. Dahon. Kasi bisang isa lipod og mainit. Pandong. Hindi ni. Itong ipandong. Na, makayumdum ko sa unay nga ni muban kong tatay. Tabang kong lagak. Si tatay, wa pa na nabuta, managat pa na ron. Ingani ko sa una, muuban kong tatay, magkabza. Pero dili to motor, kuan to ka ng magbugsay rami, gikan sa kampo. Matus kagtong, amo na ng sakayan sa una bak, bugsayin. Kayumdum ko na. Kayumdum ko, sakay-sakayan. Budog ako. Nahinay ko nung kung ganitong dool ko. Sakay-sakayan. Lalago ako. Sakayan. Na. Ang lang yun. Kung doon nagkuhan sakayan. Lapit na. Doon na ko. Nandiyo na. Di na maapas. Nana? Kaman, malagi mga bata tulughan.